Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mustami'in al-kiram, musyahidin al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa miya kapapantagan na di mamakin sa genga iya Ranaw Radio, sempat na isa geng utua oras sa geng Jamiatul Aqwal Islami ayaw tuwa mawalo ya di tanong limang bendingan na geng iya kapamagusetan ko bendingan sa geng kaya parate ya isa ako sa itaniman to na geng kapagusetan sa kaimportante ya kapanang gilaisi ko ketaralo geng kapakasubra siku dikanggel bakagwagama kapakasubra siku lagi dua emanan na kapakasubra umba pagtawno mga saleh iti kaya sababan sa kaya nang kutakini panakutuniran si Allah. Yang iya kaya pakasubrairan si iku kasasakawiran na kasaslairan si iku mga saleh. Kaya may alis sa kitab na supagultan no Adam agusunok na 10 ka century. Nasangkot pagtaniran na mga saleh, mga pipi amal, mga barasimba si Kuala na amanan yan na piyakasubro mga tawag yung kutua kaslairanun ka isa amya panutul agyang kutua kinimbuko ni ransang kutua mga pipi amal mga saleh na susaitan iblis na ya pitir yang kiran na ini bendi tulad ng kana mga tuladan ng kana mga saleh alagi di wup kilay siran na gitu ini tuladiran na sangkot tamyaw na masana diran pansimba na ini tuladiran sa pimbalan nira na mga monumento piyagtaw-taw na sangkot wapaganay na diran panuto masimba ugid na siyo kaya sambip mano bagwa pagintaw na may lirano to si kung mga darpairan ng kuto mga monumento o mga saleh mga tulad na nila na piyagtaw-taw natira na ito na ini nayap man na pitir iblis na tiginan na ginan subsimba ng mga luksif nagiti kaya simba iran ito'y kaya sabapan sa kaya pakapanak ko umbuatan o Adam. Si ko unano, da penutumadin na dairan, da siran makapanak ko to, basiran suminimba sa lakaw si Kuala. So kayang gulaw-law to na miya simbiran, nagyang ko to mga barangila, mga monumento, miya nga na mga saleh, nagyuti kaya suwa kuno ka alayhi salatu wassalam. Ginanigyan kaya kapakasubra asi kung maana di kaslasla si ikutaw sa taman sa imbutusang kutwa darpa maana niyan na katutuhan ni kalagi do mga siya aspya kasubrera nagyang kutwa kasaslairan si kuali sa taman sa biran pitero at kanyan sutuhan. Naupit panakpito mga siya na sumanga sipat to mga imam na piyaka
ini betugiran sangkut wasipata di patutubasyanan mata ukagia suallahu ta'ala kirakrau nana piagi sifat tiran ko mga mamangkot masabad ko mga sifat wala alagi dukato isi ko migwi ebu amat orang nasollah na miyan berasiran lagi na ni kaya pakasileran si ko agama miya balairan ang kutuwa aman na pagtaw ko unang panadakasuwa kunok aging kutuwa aman na piyakasubrera ng kutuwa kasalairan si kung mga saleh na bayaran din miya simba na lagid mambuang kaya mga siya apya kasubreran kiprupaniran kung mga imamiran na nagina ni kapapakasileran at sa taman saad na ketong mga siya at dira na soalin na sa kanyang jutuhan yun na ni kapanang gilay sang kaya kapanubrasi ko agama sallallahu ta'ala na pitiruyan ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum hey tirunan sa kitab mana semua Yahudi o semua Nasrani di kanu di panubrasi ko agama niyo saya mana niyan na mga Yahudi na tirunan sila sa kitab so Musa alayhi salam asigu kiran wala natirunan sa kitab asuk Taurat. Saya mana niyan na Isa alayhi salam natirunan sa kitab kasu Injil. Na di kepakai ubiran penubra yang kutua bahwa padahal ko ini turun na kitab. Si ko amana Musa o si ko Isa. Nana amana niyan nagiti kaya betul kiran sa ahlul kitab. Agiad na ini turun kiran. Na ini sa parkiran wala ang kanana kapanubra lagi-lagi ang kana kaya panubra o pagtaunuh si ko mga saleh agiang kunta kapanubra si ko babuka mentuwiran si ko tao lagi lu yang kaya so mana niya na mga Yahudi ka mentuwiran ko Musa o gusto amanan yan na mga Nasrani ka mentuwiran ko Isa nang kunta ka panubra o napaka lepasan sang kunta amanan yan na darpayan napaduto ang kapanubra si ko aman agama na ini sa parut lagi membuang yang mga siya apya kapanubreran so amanan dinan ikam bentu-bentu ko mga imamiran ay piyakadar pairan sang kuto darpa mana niya na di patutubiran nun pa ko makagya piyakadar pairan sang kuto mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala gina niya mana niya na gina agama tano agama Islam na agama ini katatangkaan kasusukudan na bapya suka pakapanubrasi ko simba na dinan kabay o agama. Dinan kabay o kad ng tanwa Rabbul Alamin. Kaya kabay o kad ng tanwa Rabbul Alamin na di tanwa lawanan. So, ini kidi no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini gulalan no Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko agama. Iti bilir tanwa Allah Ta'ala. So, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala diwan amapya na di tanu lampasan so kini kidianon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yamanan na miya panutul ad na mga mama asom yung siran si iku ayamanan yan na mga pamilya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga darudupayan kay pengisiran no antone okit aya dikasimbang Rasulullah lagi dunia dikapanambang sa sunat kumakagawin ang sudian dikapamosa lasok yan giranun na tigiran na ditanubis ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as Rasulullah na inirelaon sumiyaw na miyaw riyadusan yan natigoy sakiran
at tiga na sasaknon na di ko di sumbayang. Si ko kagawin na di ko din pagkaturog. At tikman yung sasak na di ko di mamuasa. Di ko buka maana di mamuasa. Kotan dew sarago na di na bunin ng buka ko man gawin. At tigoy katulasak na tiga na di ko din pangaromasi ko mga bai. Kaamanan niya napagkapon. Kaamanan niya di niya kapangaroman na niya kung matatayo di swaga ba. Lagi na nakapanubranan. Iti si ko kinisampay ito ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa man na dagi dutua betad amya panutulun na pitiro yan. Si ko kaya pakataling man niya tigian anda sus mga tao. Adilan ditiroon sumana din. Sa kanatigian na sakni malar kanu kalk si ko Allah. Malar kanu kanal si ko Allah. Nasak na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na di ko disumbiyang, mana di ko di manambiyang sa sunat ko kagay na pagkaturog ako. Di ko di mamuasa, mana di mamuasa sa Rasulullah ko sabay da magawin na buka ko buat tigo Rasulullah ko mga padagawin. Naudi ko di mga rumah ko mga bayi. Nasa tawa tigo Rasulullah adinyan kabubayan sa sunat takan mana kagudian nadirakan pedat tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan niya mana niya naging agamatan namateng ka ini. Kana ba may ka piyaka sobrang ka suding ka diking gulalan ko simba ko wala nabati ka number 1 ka adi kaya number 1 na sa pagkasunggad si ko okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamay ka piyaka sobrang ka dan daw tunggulo o Rasulullah nak na ba ka number 1. At tiga malaki simba dan ka masungkad su kabaya wala masungkad ka gitu su inukitan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yun yaman na niyan na sunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini sa parian ang kanakapanubra. Kaya tiruan niya nuna wa iyakum wal gulu fa innama ahlaka man kana qablakum wal gulu. Pananggilay niyo tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka panubra. Kamata na yaman na miya kabinasa kumyaw na niyo lagyang kanan aka panubra. So maya hudiyo mga Nasrani na miya nubras silan sa angka ng mga nabiran. Miya nubras silan si kwagamiran na miya nubras silan kung mga nabiran sa pitiro mga Nasrani kaya man napantakwis at tigiran na wata wala nama na ini peruiran tiaguran su isa sangkut tua subra wamana niyan na pangkatannya na kamu manusia sa tiaguran sangkut tua mana derpa katutuani sabitu niran sakadnan pianubra iti kaya suka pakapanubra uno mga Nasrani sa tira na su isa na wata wala sabitu niram satuan namanya kasil isiran si ko kabayo Allah subhanahu wa ta'ala. So mga Yahudi namanya nubras siran si ko Uzair. Tadira ditiro na so kung si Uzair na wata Allah. Masangkanan akya panubriran si ko gamairan na pimbubugiran ang kutuwa manan yan. Nabuil amanan yan na amanan yan na rahbaniya aman bilira na ginoira na amanan yan na barasimba sa disyan pengaroma para kon matatayo dilan susimba iti sa pagi nga mga pari na di pemangaroma kagigina ni miyambug mga Nasrani aso amanan yan na mga lakiran ni simba na di pengaroma nakna bagiti kasasuato kadnan so ni manusia na garizan yan tabiat yan ang kanan nakakuwiin mga rumah kabnaran o ginaw niyan naknabanan inarno Allah itigyan kay agama Islam na agama ini ay nibugin yan so kabnar
ulawas manusia kabna rugino manusia iti so agama na ini sugian ang kontak apa pangaromoda karomanyan apya kapun mimbeli o pamana dinggel beksi iku agama nakapakir kasok apa pangaroma nabalagi dengan mga pari at tira na so di pari-pari na di mga pangaroma na ginan na ilmini lampas siranan si iku dikinggulalan si iku amanan yan na Injil ini turun ko isa pagiging Injil na amanan daw nanan ini pimbubuwiran ang kanan na amanan yan na di pangaroma so pari ginan amanan yan na kaya sabapan sa kaya pakasiliran si iku agama lagid mambu mga kaumunuh amini panakotiran swalla kasawasang kutak kaya paka panubrairan si iku amanan yan na dinan dikasya kasakaw kaslasla si iku mga sarih na taman sa bayiran din miyabaloy apa simbu niran nagu airan amana pagi istidian lagi dukatirun Allah Ta'ala wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wadda wa la suwa'a wa la yagusa wa ya'uka wa nasra pitirira na dinyo din ganatis sa mga tuhaniyo dinyo ganatis sa wad isaw tangaran ng mga salih na gusto suwa gusto yagus gusto ya'uka gusto nasra amanan yan na simba nila na pag-istidian niran ang kota mga barangila adi siya nung di mamang ni yan na amanan yan na so Allah subhanahu wa ta'ala na tiruyan ya ahlal kitab la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا Tiru Allah Ta'ala hai ma'ahlal kitab mana tirunan sa kitab mana sama Yahudi gusto mga Nasrani adi kanu penubrasi ko agamani diniyub tirwa si ko pantag ko Allah inun ta subnar kamataan manareso masih maana Isa na awat ta Maryam na suwallah ukat tiru yan maana yang itiru yan si ko amana Maryam na suniawaan apun si iku Allah lagi ang uta ini pansur wala aniawa o amanan yan na Maryam si pinimbotan yan na parati ani uswala gusto mga suguyan sa diniyuptirwa iba talo mana diniyuptirwa ay talo swalla agiging ang mga Kristiyan mga Nasrani paratira ng Trinity at tugan so ama agito kon swala na tugan so isa awata agito kon so isa na tugan kon so ama na ina so Maryam na ini sa paroto Allah boto weran to ditero agito tugan ama na nagnak kaniyo na ti wala gina ni mapiar kano amataan man at ti wala aswala na tugan na isa so tiswala ko maana ubo mabuli ad na watayan mana soalan ada ki dan buata ka lalu gatirun wallahu ta'ala sa suratul ikhlas qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad teruang soalan na isisa soalan na tatap dan buatan nagu mabaloy abad na tingki an mi plagidian ay sabu dan buata soalan dan buatan lahu ma fis samawati wa ma fil ard rakian sungani nama padal ko mga langit agus mga padal si kulufa wa kafa billahi wakila nakiyas sugudan suwalla amana penarigan
Gina, yaman na niyan na so Allah subhanahu wa ta'ala na ini sa parian ang kanakapanubri siku agama ay akabayo wala na masungkad nagyang kutwa ini turun yan na kitab. So mga Yahudi na akabayo wala na masungkad nila nagyang kutwa man at Taurat ay ni turun ko Musa. So mga Nasrani na yung mabuhay ni turun kinanwala si Kuisa nasu Injil nasa katanop man ang mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam na initurun tanwag yung kay aman na Quran. Na di tanong lumyo. Uy na saging kay amorya masa na merakraksid. Aya kabaya wala si mga tao, mga umat ya, mga oripnian na yamasong kadiran nagyang kaya Quran kalangka pa iya pala na ayat tiyawag wala na sung mga tao Yahudi sa Nasrani piantunad na nasyon sa insect sa Arab sa Maranaw na ayat kabaya wala na ayat na pagulutan naging kanamaw padalam si Quran ay niyusayron sa sunnah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Rasulullah nasigu kulangan no pagtaw pero wala ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin da kaya suga mirka ya Muhammad inu tanalimu kumakad merakrak su manusia agusujin nasigun su Rasulullah merakrak su mga Arab mga Yahudi mga Nasrani mga insik mga piantunad na nasyon asigu kiran su Rasulullah gitu amana su Rasulullah langkap asigu kulangan na nasyon sang amor yang masa lagi na masa Musa na sigu kuma Yahudi lagi mau masa amanannya na Isa sigu sekanya nguma Bani Israel wi nas Muhammad na paled sigu kulang ulang na pagtaw Arab di Arab Bani Israel antara di Bani Israel Amerikano antara di Amerikano Merano antara insik na paleon sigu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagiti kailangan apaled makaparatya so tao sa dunia saya masung kadiran na suminitaling uma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama padalam saging kana Quran na guemana na ining gulalan Rasulullah na sungkad tanong kota ukit na sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sa miya taling maging oras na si tanubu katagisan yang ha balasangan wala sa mapya ko kapag makinagan yung sangka iya oras sa Jamiatul Waqf al-Islami penandamatan tanwag yang iya management di XSK Ranau Rejuv yang iya mga empleo dun sa kapanlaguntaman niyan sa kapangandarian penandamatan tanwag nang iya kirko na pamilya adyong kapaguluan nilo ng kapantagan na gobernur wala sangkiran wala sangka akapu sarang station siku para ko bandingan ko agama penelamatan namiskan wala ko namya makinig sang pengampungaraw na upakalipan sangka iya pengampungaraw yebus watayo pagarini wada salakawarwaki Salamuddin Sirad Pesandilan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.